Karena Tung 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 tung. Duduk deh Zul mudai. Wap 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 wap. Nakita tatay. Dali pa kami nang hit tatay. Layas ako no tay. Layas na. Dalton. Di ah. Layas nagpatang gamay. ngingit tayo nangid. Nakita tayo na. Bye-bye tay. Bye-bye na tatay. Bye-bye tatay. Mato na. Tugon ko no. Morning. Nakailis agamang badging gamay na. Siya namilit na siyang attire. Mulakaw man meron. Kuha ra gud mis amang saging guys. Raman siyang pagwapa grabe. Taoy. Kami nga tuon guys. Laag may lananay. Uy namuso naman ay pada nagsaging nagidengan pa jud. Kuyawa guys ito ah. Baka mo nagidengan na. Dengan sila uy, masig na pa ikatulo eh. Kaya gamara pang karnaba hanggang naputlo na munga hinon sidya. Majo hinon day guys, adleukeun nato kay mubunga. Wa pa na haing nagputlon, bot mubunga to agbunga. Lakas sa may karajet guys kay namong des papagabril. Ang laki ko pa magbinaji. Magbinaji ra, medicine. Sa nga rin kanding guys, nagsabod. Aga, di sa may dapat mo yung ugsok pa. Asa? Nagsabod ang kanding. Masang itanda. Ano ba nananaman ka dan ha? Dali nga rin, dali. Dali. Sabod man. Ay, susino. Dali. Aga, nagsabod-sabod man dahil na. Oh, what's up? Lagi. What's up nga? Ito sampak jununing mo. Uy, ginoo, nagsabod-sabod man dahil sa dare. Okay, bad-barangan naman guys. So na. Sabod-sabod man si Jararis. Kasab-sabunan magana nila. Hanarakan madam. Hanarakan diha ka matokos. Doa ka laki. Ang tandaan dari doa ka laki. Wa ba nagi sabod. O di ay. Nge. Hanara mo diha. Nge. Ay gay, nasabod pa gamay. Nasabod si Bruno. Nga naman ay Bruno, nasabod-sabod man ka Bruno. Sa Bruno, what's up? Ka Bruno. Ikaw. Nga, sab-sab. Wala ta. Taag kami guys. Wala mother. Idua lagi siya. Ano manyali ta. Ambi. Layas. Kumain mo nga hanggam. Dua ka gani mo. Kami tanda ka sa nilas. Sanilas o madami. Lagi kami sa nilasan ba kayo mo. Itonton na making agtiil. Agtiil ha. Agoy, nagmigking sa tiil. Ang di sa nilasan. Gingiligas Lagi. Ano man niya? Nagmigking matching nga niya. Yung migking man ang mga sobo. Ay sabi, mo nagwakwak siya ya. Isa. Up. Karena tung. Duduk deh Zul mudai. Wap. May sanilas na nigap ano mga gasolina lagi? May salina. Totoo na. Hindi, overflow. Nari ko ana ni. Amin. Mami lagi na. Amin dali amin. Balik ko. Amin. Daton. Salam sa ubus. Amin na dali. Nabi. Diyan na nagipami lagi ko ganina. Pami mo. Amin na po otro. Sige lang mo amin. Di amin. May gumanta. Amin yoyo. Dali amin yoyo.
Andara sa pag Ganda smooth kaya ganda watod ka mo tagwa. Wala sa pangat si Jack kay na. lagi balik-balik mga kunizok pa amin. Ito naman kung alan ha. Nagrashes na ka nangipon na pud. Jang laway jang Wag yapon. sa aping. Wag yapon mo ko. Gawas ko na Gawas na sila. duha tanawa. Upat na nan sa. Be. Wala naman dahil nang gitid di ay. Labi pa Eskwela? Eskwela. pagabler. Ako di mangipon day. Ay, si. Ano, napoto na. Labi pa pagabler. Love you. Kuya na, launa na tayo. Huwag ka ilis. Ilis na kay Wala balik. naman dahil ngipon nas gilid. Lalagay upat na na. Haton, tanawon. Kisi. Ngisi yoyo. Kisi. Nabut pa. Nagbog pala mo. Para man ang anso. Gajara mo pala yung anso na eh. Pakailis. Ay, sure, ginoo ko. Bahot na dyan yung anso. Mga puno na yung deper. Puno nag-deper. Wala anak ko dyan oh. Dako na po dyan. Kain Nga na, lagi na. Basta mag-ipon. Ginoo ko. Ang kazuka. Kaso lang bata. Basta mag-ipon. Uy, gano'n naman yung wag tagdana pang-hit ni mo. Nakala pa ni mo pen. Ngisi mo pa siya. Wag na nakasusur. Uy, parang pa ni susuy. Tapos ako ka ni susurong at lang. Tataraw. Tujuk-tujuk na. Ginoo ko. Bangan na hawiran. Okay, mag-space may. Hindi ko na kamutan na ako. Hawak na. Hawak na. Nangipon. Ang ngipon nagka. Patod pagili nagka na lagi ngipos bibi. Hawiri. Sige, tanaw na. Matayoyo. Ito, magtimpla ko lang. Nakayoyo be. Ha? Pwede classes. Iliya? Hapdira na? Hapdira si Ja. Duha ka oras ni Ila? Duha ka oras silang klase. Mamangat lagi kape. Yung hanahan ng bibidi, may unggoy na si katubang na ha. Dalton! Dalton, let me mag-picture mo sa bibi. Karon daghanag sidling ni kuya di taong. Madyo laman din ni kakaog manok ya. Pas manok na, dirahas manok. Di siguro. Tabunan naman po na yan o. Abot nga ng buskit. Kaya di ko ano sa manok. Sayang ko kakaon oy. Beno, mutabang ka be? Ton. Tabang ka ton? Katon. Katawan. Ay ton. Ano na seryoso naman yung mga uli tao. Ano naman na? Ha? Mingaw si Zani mo day. Anya man ya do. May mingaw wag mong batang gamay. Dako pa mas bibi ni mo. Day, tanaw bugdon naman tanaw. Tapang. Tapang mo. Ilan ka mata? Ton. Nung kadiri, Ton. Bye-bye. Muli na sila. Kaya mag-sleep naman kuno. Pwede na po masabay sila. Pumuli ilis alyan na. Pagilis na, huy. Estudyante. Pagilis na ka. Pagilis na kayo mo school. Maka ka. Kini? Kanina ah? Brother? Pagkaling ng overphone, ang kagat. Dari wagas ka. Nah, na hinluan na to. Huwag mo geographer ka hinluan ng kaburador. Ha? Kaburador hinluan. Na bye-bye na bye-bye. Kaya mo jag mo, magasulin na. Kami mo jag. Magajag motor ba? Magasulin na mo agas. Sakana? Magajag di mo agas lagi. Ito si overflow? Bye-bye. Morgi. Bye-bye sa ka. Ang hapit na doy. Bye-bye, papa. Babay na ka, ato no, asan mo? Bye-bye. Ito mi, malayas na mi. Sa, puro mo mo rajag laagan. Laagan sig ka. Puro. Chu. Tata na. Layas na ta. Bye-bye. Nakita tatay. Dali pa kami nang hit ni tatay. Layas na kuno tay. Layas na. Dalton. Di Daram layas nagpatang gamay. Nangita tayo nangid. Nakita tayo na. Bye-bye tay. Bye-bye na tatay. Bye-bye tatay. Matuna. Tugon ko no. Bye-bye tatay. Bye-bye na tatay. Bye-bye. Babaitan Bye-bye. Tanong. Bye-bye. Tanaw sa dali mo tay. Lagi. Bye-bye tatay. Uli nami. Kaya mag-sleep na ko. Tugo naman na nga. Tugon lagi na. Sige pangot siya ko.
Magabi mo yan. Elton. Tumbijas suyo. Tumbijaan. Ba. Kanayo. Muli na miyo. Ikapagula ko yo. Hindi na ibuslo. Katugo na. Hari ka na ha? Hali. Dake na kamang bata na guys. Pareha may buhok ko lang. Pareha buhok ko lang. Pareha na may buhok ko lang na. Pareha na matag buhok ya. Kalangan. Na pareha puta-putiin. Ha? No. Sinagtag mo. Tugo na. Di uli na ni kay matug na si Jar. Di mo sa katug na rin kay aliwaras mga kabataan. Tapos ang awal lagi. Kaya mga kabataan. Bye-bye, abata. Tara, heto. Bye-bye, amping mo. Ha? Lag na to siya ya, ha? Kung may kalag siya ya, das nangagi. Kaya sipon masyaya, das nangagi do. Hawid! Hawid, kayo mulayas na ta! Hawid, kayo mulayas na! Sunod sa tikin niya, kaya sa musakay mi. Kaya sa musakay mi, floor. Ito. Yung na pala eh. Mura. Magatan akong baby. Bye-bye, ate. Katawa si baby. Katawa. Katawa, floor. Ito na ikaw. Salamat Bye-bye. ya. Salamat ya. Dahagal ako. Bye-bye, do. Bye-bye. Aray sila. Sila kainit. Bye-bye. Bye-bye. Ag si Inday aron pa ni dagan-dagan ug sunod kay ingin mo sakay.